ug manok Bisaya dugang kapanginabuhian karon sa mga mag-uuma sa Egbo sa Gimputlan, Dapitan City. Dawaton ta si Regine Cabilin alang sa kinatibukang detalye. Gumikan sa ilang kakugi ug gugma sa pagpanguma, padayon sa pakigbisog ang mga mag-uuma sa Gimputlan Egbo Farmers Association nga karon nakabato na usab og manukan. Gikan sa 30 ka mga manok nga ilang nadawat pinaagi sa Egbo program, karon mikabat na sa kapin 400 ka mga manok ang gialimahan sa mga mag-uma dinhi sa Gimputlan. Dugang kapanginabuhian na pud karon sa mga mag-uma sa Egbo sa Gimputlan, Dapitan City ang pagpamuhi og native chicken o manok Bisaya. Mapasigarbuhon ang mga miyembro sa maong grupo tungod kay gikan sa 30 lamang ka buok, mukabat na kini karon og kapin 400 ka mga manok. Nasayran nga kini sulod lamang sa 3 ka bulan gikan sa pag-turnover niini uban sa incubator machine sa Provincial Veterinary Office. Kay baluan nga ang pagpamuhi og mga manok mao'y usa nga gitan-aw sa kagamhanang probinsyal, ilawom sa pagdumala ni Governor Roberto Uy nga maayo nga kapanginabuhian alang sa mga mag-uuma, ilabi na nga padayong nagkataas ang presyo niini sa merkado. Samtang padayon sab ang pagpananom ug utanon sa mga miyembro sa Egbo sa Gimputlan, diin sa kasamtangan usa og tunga sa ektarya ang ilang gitamnan og kamatis ug muskmelon. Nakadawat pa ang ilang asosasyon og 5 ka baka nga ilasab nga padaghanon. Niini dako ang pagpasalamat sa mga mag-uuma sa Egbo sa Gimputlan sa walay hunong nga pagsuporta og pagtabang sa probinsya pinaagi sa Egbo program. Sa laing bahin, si Ferry Camara, treasurera sa ilang grupo, ang mapasalamaton sa mga programa kay nagamit pud niya ang iyang nakatunan sa pagpananom sa Egbo sa iyang kaugalingong umahan nga karon nakadugang nasab sa iyang kapanginabuhian. Nagpasalamat ko sa programa ni Governor Roberto Uy nga kaning Igbo, landuhan ni Mambilin Tangoy nga nakadugang gid sa amo ang kahibalo sa pagpananom kay doon na may libre nga technician nga makahatag og informasyon sa ana mo pagpamaagi ng pag-abono. Dayon mo na nga sa amo apod gi-apply po namo sa among kaugalingon pud nga kuan kanang guardian pud namo. Kung unsa imong hibawon sa Igbo, amo pong gi-apply so naka kuan ra pud me, naka income ra pud ang among pagpananom. Sahi sa una nga murag lagi sahi ra gyud ang amo ang nakita ikumpara ang naana ang Igbo nga naidaghan pong mga manok nga gihatag diri sa among Igbo na nami manok nga amo ang award. Dayon nanapoy baka. Then walay hunong ang pagsuporta sa gobyerno diri sa amo sa Igbo nga libre ang mga abono tanan, mga binhi o kanang mga chemicals. So dako kay gid og gikatabang namong mga mag-uuma. Ug daghang kaayong salamat sa programa sa Igbo. Gikan dinhi sa Barangay Gimputlan, Dakbayan sa Dapitan, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita, Lady Mereluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.